Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Kukunya. Hello? Maayo na ba yung mga pasok sa panit, Madam Durio? Kinsa ni? Ang taong tubig. Agwa. Ako, Maria. Rhea. Nahibaw siyang si Rhea mao ako. Ug ang bitin ako gihapon. Nahibaw, Madam. Unsa? Nagkabati ko si mga isulti. Bisan siya mo nang una-una. Karon, o sa'y gusto mo? I-surrender mo mga bata balik silang ginikanan? O ako'y mo na ipagkuha sa mga bata? O may muuli sila mga ginikanan? Hungog ka. Nagpataka ka lang og tabi. Kung isog ka pakita nako. Ug ayaw kog duwa-duwai anang imong way kamatuoran nga gipanulti. Kinsa mo ka nang duwa-duwa na itong duwa? Ako, nga nagpakita kung kinsa ko? O ikaw, nga may gamit sa kalalay pabayhon para lang sa pagpanglingla? Magtigi ta hungog. Matuman! Hello? Hello? Excuse me, madam. Oh, Pasaylo ako. May kaistorya ka man di sa phone. unsay tuyo mo? Nag-enter ko ang gwardiya sa gate na ako no si Miss Claros. Pasudlon ba, madam? Miss Claros. Madam Doria. Nalipay kay ko nga may bisita kagyod, Miss Claros. Na-miss ko na ang mga kabataan sa imong eskwelahan. Maugod na hinungdan nga mituyo gud ko sa pagpakikita nimo, Madam Doria. Bisan ugwa ako'y appointment nimo, namasin lang gyud ko ug daghan kaayo salamat nga gipadayon ko nimo. Oh, anytime, Miss Claros. Basta hindi alang ko, moatubang gyud ko sa muanhi dinhi aron makikita nako. Yun na usabay ikatabang ko. Bahin lagi sa mga bata. Dali. Arita dire sa akong opisina mag-istorya, Miss Claros. Claudia, padadi mi dirig mainom. Unsa? Mao na rin akong patabangan nimo, Madam Doria. Nagkinahanglan mig makabantay sa gate nga lisensyado gyud nga security card tungod niya ng kidnapping karon sa mga batang estudyante. Pastilan sab ding mga kapulisan, Miss Claros. Wa na lang yun ay sila'y mahimo, bahay ni Ana. Unsa ba? Nagtrabaho pa na sila og tarong? Nanong rampant naman kaayo ng kidnapping sa mga bata? Ang atong kagamhanan, unsa ba? Aware ba sila? Dining problema, ha? Aware sila, Madam Doria. Halos kada adlaw may balita nga may bata nga nawa. May mga bata nga wa na mauli sa ilang bahay. Sama sa usa ka kaso karon sa usa sa mga parent. Okay. Kung gituhuan ni mo, Miss Claros, nga makatabang ang pagbutang og lisensyadong security card sa inyong eskwelahan, okay, abagahon ko ang sweldo ini. Ako'y mo kontak og security agency sa labing daling panahon para mapustihan dayon og gwardya ang inyong eskwelahan, Miss Claros. Daghan kaayong salamat, Madam Doria. Ang Diyos na lang yun ang magbahos nining imong kaayom. Ay, tugay ang Ma'am Claros, oy. Gilain mo ko din sa sod sa sakyanan. Naog ko, be. Ana lang tingali ko sa ilang labi. Maglingkod-lingkod. Oy, bata. Nagunsa ka diya? Pastilan, may gani kay. Huwag ka may guganina sa sila ng auto. Nakakamanday diha magbarog. Oy, hala. Kalas pa agad ining bata.
Oy, oy! Shh! Hoy! Bata, asa man ka, oy! Hoy! Ato na ta, Meroy. Hala, nadas... Meroy, ngano ka? Usa ba nagsig ka man ang mata mo? Ato na ta! Huy! Ay, ma'am? Naunsa ka? Mura ka magnakakitag multo? Nakatagaan ka, ma'am. Kita jud ko, kita ko. Unsa? Batang babae, ma'am. Lost pad ka ang itsura. Dinhi kanina, oh, dinhi. Diha do sa pultahan ining auto magbarog. Og, hapit gani maigo sa sira, paggawas na ako. Akong gipangutana, ma'am. Kung nag-unsa siya. Pero, kalit lang midagan. Nagkasugat mong duha og nabangga gud sa nimo, ma'am. Pero, ang hibot nga nako, nga nung wa siya matumba sa dihang nabanggaan mo siya. Hinoon, mura siya hangin nga milahoy lang. Ha? Ay, lagi, ma'am, lagi. Ay, Meroy, ayaw gani pag pinuang. Nahala sige ta na. Hapon na. Si Divino na tingali niya. Nana! Uy, nganong naabot mo din Nakatultol oroy mo diri, no? Kadiyat ha. Nakatulto lang. Kinsa nga tiniging mong amigo Achilles? To, siya si Jeric at Sanda. Siya hinundan nga pangita ti ka para magkasulti mo si Jeric. Nga naman. Kadiyat ha, tagsa mo kabaso anang juice, oh. Unya iparis anang sandwich. Kaon mo. Unsa to? Ikaw, Jeric, makigsulti na ako. Nga naman. Unsa tuyo mo na ako nga inyo gitang natultulan ang condo unit nga gipuy anak ko. Kuan manggod ati Sandra. Una, sultihan ta ka nga amiga mi si Angel. Ha? Nakauban ako siya sa school. Schoolmate mi og nasuod na ko siya kay ang nagsagop niya nga si Sir Divino og Madam Doria. Pirmi man sa ila ni Miss Claros. Ang suod na ko nga principal. Pirmi sab ko sa ila kay palimpyuhon man ko sa ilang bay. Maong pirmi magkaabot si Angel og may gisulti siya nako sa wapas siya mawa. Unsa? Gusto na unta ko no siyang mupauli sa iyang tita Sandra kay di na ako no siya ganahan sa ilang Madam Doria tungod kay Tungod kay unsa? bastos manggod. Ha? Unsay bastos? Dihay gayon nga may bisitang mga langyaw sila si Sir Divino ug Madam Doria. Pasudlon ko na siya sa kwarto sa mga langyaw ug pahubuon. Unsa? Animal? Nagsulti ka ba sa tinuod, Jeric? Mao man na iyang gisulti nako ate. Kun unsa man nakatinuod, nakasaksi ko nga wa siya mamakak. Tungod kay didto ko sa ila usa na kay gayon. Gihimo ko nilang sinagop. Animal? Di lang kanara ilang gibuhat sa mga bata. Ang uban, ila pang ipamaligya sa mga langyaw. Ug ang pinakasakit, mao ang sama sa nahitabo ni Angel. Nga gikuhaan nila sa internal organ. Sa laktod ati Sanda. Ngambay sa gupanan. Front lang sa sekreto og dinuog binuhatan nila ni Madam Doria og ni Sir Divino. Haluoy sa ako pag-umangkon. Bayra nilang mahal ang ilang gibuhat. Di sila kapagantihan ate. Tungod kay dili na basta-basta karon si Madam Doria, di ba Achilles? Unsa? Tinuod na ati Sanda. May gahom na karong nahaptan si Madam Doria. Ug kana, gahom sa yawa. Mao nga. Tambagan na ko nimo ate Sandra. Kung gusto kang manimaos nila, ayaw ipakita nga nasuko ka. Ug ayaw pagpatuo nga nahibaw ka na. Pugniya imong gibati. Aron dili makamatikod si Sir Divino. Maniangan nimo buhaton ati. Animal ka, Divino! Mga demonyo! Mga salbahes! Ati Sanda. Karon nga nahibaw ka na. Kuno sa klase ni Hegoman si kamatayon ni Angel. Ayaw isog ba imong kugalingon pinagi sa pagbuhat o mga lakang. Nga ikaw raw niya maalaot. O kung si gusto mo ako buhaton, pasag na lang sila. Kung
Mao man gani na. Mas may pagwa na lang ko ninyo sultihi sa tinuod. Kung mapatuwa kasi kong tambag, bisag bata pa ko ate. May suggest lang ko, ngayon mo buhaton. Ano pagkabawas kasi lang gibuhat kang Angel. Ug sa tanang mga tao nga ilang na biktima. Unsa na, Achilles? Hain naman yung mga bata, Nagdungan pa yung pangawa. Milakaw si Aqua. Ug nalipay na unta ko nga naabot sab si Achilles. Unya nawa sa binuon. Gidati nga lipang laang ni Jeric si Achilles. Iya tingaling gisuroy siyang giingong waterfall sa unahan. Ay, pastilan yun yung mga bata, Oh, maayo kay ni ano mo. Diin mo mga bot. Nay, si Achilles ay. Achilles, May dami pa rin mo, ate. Siupaw? Dito sa syudad gikan? Oh, ate. Achilles, ikaw ha. Kanas akala makaton sa dili pagpanangit na kong tarong. Ate, Ayaw una pagtingog diha, Jeric. ay, sorry. Alis ako, te. Manglaos ako sa mga baboy. Sorry, ate Lanasil. Nagsalik ka lang nga dunay pong sorry. Kuan, importante magud ang mulakaw. Para masurpresa gud. Maong, wa na ko mapaybaw nimo. O sa bitaw ka oras ang biyahe. Di man pareha sa una. Nga, layo kayong probinsya. Nga itong gipuyan. Karon bintahan naman. Og, daghang pagkagsakyanan. Ayaw kong ingna nga tungod lang ining siupaw. Imo man ang paborito, dili ba? Sige na lang. Dili na lang ko masuko. Wa man gud si Kuya Agwa nga mopalit ni magsiupaw. May importante pa manggod siyang misyon. Makaayo masab sa tanan. Og nagampo ko nga masumpo na unta ni ako ang mga dautan. Buutan kay ka, ate. Inikadako na ko ang gusto na kong mauyab. Kanang sama nimo. Unsa? Hilom daw eh. Lagi. Hilom. Ug hoy. Time pa sa di ay. Wala lagi ko nimo maistoryahe kung diin ka sa nangaging mga adlaw. Dito na sa bahay sa gupanan ko, no? Achilles, nahibaw ka kung si Kinsa si Agua? Oh! Siya ang taong tubig. Kung mauna, kitang tulo ni Jeric, nahibaw na di ay sa sikreto ni Agua. Okay lang nimo nga ingnan na si Kuya Agwa at Lanasil. Oh, Salamat, ha? Achilles, naghawak ka man good. Kuan, nalipay man ko. Nalipay kay ko. Nga okay na nimo nga hero ang imong uyab. Unya, ikaw da yung makis na ako. Murag, ikaw ang akong uyab da. Achilles, Kasakit. Achilles nga no? Nga nung nagkupot ka ng imong naunsa ka? Achilles! Wa na ni kaso. Ari sa kusta asa. Ipahuway ko lang ni. Ayaw sa! Paglaro, kay dadood ka na mo sa doktor. Wa na ni kaso, ate. Mawa na ni. Ako na ni ipahuway. Achilles! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!